Napunta sa another episode sa Katikaran Season 2. Wala ko'y ilis-ilis. Ug mao ni ang inyong addicting lumasugo nga internet hati. And mao ni ang Katikaran. Introhe dayon. I'm back. Karon guys, kaya na napuntay bagong guest. Daan po, daan nga guest. Bitaw ni siya na guest. Naman ni siya sa season 1. Kini ang inyong aesthetic nga cute boy ng Cebu. Komigo! Di siya ganahan tawag ko ng aesthetic guys. Di po ko ganahan tawag ko ng aesthetic. Oh, pero mura siya overtime ba? Mura ka na ganing nanay. Negative Oh, connotation, no? connotation sa aesthetic, ganun, aesthetic. So, murag ka na ang aesthetic ron ba is the new judgment. No? Bitaw, padong. No, pero there na basta Dili kami ra na. magbuot. Na kami magbuot. So karon guys, ang storyaw na mo ni Kobe is kaning ang pinakahihintay ng lahat, ang lahat kay Sara katao si Sir Chance. Si Sir Chance na nagilap ani. Kuan, unsa ko or unsa ka kung dili ka isa ka content creator. Lisod siya tumagon no. Lisod kayo siya tumagon. Dagan magod kay ko giagian sa una. Like, sa akong career, kay akong parents kani, ganahan sila mao ni, di ko ganahanan ni. Need og kwarta para ma-pursue akong ganahan. Pero feeling na ko kay kuan ko mo pursue ko og kuan culinary arts. Feeling na ko. Ug dili ka content creator. Og dili ko content creator. Pero before ko na content creator, ni thrive naman ko sa BPO. Like, paspas kay ang akong corporate ladder, bitaw. Ni Saka, git ko ba? Corporate ladder! Feel na ko na face card ni mo ang corporate ladder, no? Oh. Ay, unsa? So, giasa. Na face card ni mo yung corporate Uy, ladder. feeling yun ako as in. Kay, Na face card ni mo. feeling na ko kay ang corporate no sa ako kay Kuan Goro. 20% ra guro ang intelligence nga kuha nila niya ang kuan kay personality 80%. Personality. But, kuhan ko na good face card. Pero okay ka sa BPO ko. Ni thrive gid ko sa BPO before last job nako like dali kay ko na ni kuan gyud like na promote kanang abnormal gyud ang pagka-promote bo. Ganong, dali ra nako diri ay na QA man dayon and all. Yeah. Mato ni undang ko kay take risk as a content creator. Pero feeling na ko kay ni thrive ra gyapon ko sa BPO or ni proceed ko with art guru. Like fine arts. Ay, fine arts, culinary arts di ay Kanang luto-luto. luto-luto. Kung ako no, kung Kung dili ikaw? siguro ko content creator karon kay mas gipili siguro na ako mo trabaho kaysa mag-college. Kay dili man good mi dato ko and dili kaya sa ko ang parents magpa-eskwela o college ba. And I feel like ang akong hunaon siguro if dili ko content creator kay ni mo work gyud ko which is nahitabo by the way kay sa una tong bisag content creator or kanang naga-post pa lang ko kay wa man gugoy na generate na kwarta. Bago ra ko nakakwarta gyud mga last year lang gyud guro ko nakaingon nga nakakwarta gyud ko from content creation but mura siya trial ba before content creation kay pag mo sugod mo ka content creation di ma makakwarta dayon. Alimang ka mo abot pa nag 7 years, 8 years. Oh, pinakagamay na siguro ang 5 years or 3 years nga makaingon gyud ka makakwarta ka. But naka-try po ko ng tawag-tawag per dili BPO kanang niutang ko computer para ano mutawag ko with different people asa ang ilahang opinion gikan sa unsa ingani nga na. Pero kung dili ko content creator maybe siguro ni trabaho na lang ko instead nga i-pursue na ko ang akong gusto. Na ba kay dream na course? No, gyud as in kay dream nga course fine arts. And Mo na then mo na pinaka long story nako, pinaka down ako sa tanan nga time kay akong parents ato kay kuan pa man sila. Wala pa sila character development. Wala sila character development pa na kanang na blind bitaw sila sa
they're good parents gyud, like Mm. perfect gyud kay sila nga parents for me. As in kay sa una kanang na blind bitaw sila sa stigma bitaw gana or stereotype nga ang seaman is mao yung makapa Dato. dato sa kuan na naibaw na nila nga seaman akong kurso. Kuan kana kanang So nakauman kag Simon. nakoman ko wala na ko gi apprentice kay dili jud makaya. Like never gid na mo work imong studyhan ang ang course nga dili kaganahan in the Pareho first mo ni place. Papa. Ah, Nakauman siya Simon, wala niya gisugdan ng Simon. naka-apprentice siya. Like Oo, nakasakay siya barko. wala siya naka-barko. Ni Ah, human na siya eskwela, niya na siya. Buhat ang pamilya, balog work karta. ako kay Ricon mo ko paguman ako og kanang paguman ako og school kay diretso din ko apply Nya. sa kuan sa IT Park. Pagka grade 12 po, pag uman ako og eskwela sa grade 12 kay scholar man ko 11 o 12, Mm. like wala kayo problema akong parents when it comes to bayaron ba kay naman gud nay voucher if gikan ka Mm. public ba. Nanay voucher pag makapasar ka sa entrance exam, kaluy-an nakapasar man dayon ko sa entrance exam, wala man noon ko na put into probation. Mm. Kay wala jud sila nagasto kay lahi man sad na tawo ang nagpaskwela sa kuha pero sila yung nagapabawon sa kuha ingana ba Mm. nya pag human ako og eskwela pagka graduate din ako senior high na nakauna-una ko nga motrabaho kuno ko kanang 2021 ni siya ko motrabaho guro ko kay di man siya mag-work sa wait lang Viber to kanang feel na ko dili ni mag-work sa akong content creation di sa una di pa mako mag-earn og kwarta kabalo mo guys nga nibaligya ko mga Netflix nga account Ah, sa o Instagram. kanang mga Ay, side sa mga kuan baka ng mga side hustle kanang mga side hustle ba na unsay mong nakatry kung may ngana nga ako kay mga raket-raket wala jud diretso ka BPO diretso gyud dayon ko wala ko katry og mga racket pero ako ang type sa tao nga walay tambay ira. Mm. Like school diretso dayon work mga 1 month ra guro akong pahuway guro niya. Work dayon and all in and out. Ikaw unsay imong course nga kanang before Dream. first yun and dream course pud nimo? Okay, ang first na course guys kay social work ni na peer pressure mako ni kuan ni siya na decision na buoran ni siya sa bulaloan kay naabot na ang naguban mi sa ako ang crush which is wala pa siya kabalo ang crush na ko siya ato na time akong mga classmate from senior high nga nang eskwela og social work sa kanina school and ni anak ko nga ni anak ko di nilang anas lang ako muskwela ka ay anak ko nga wala ko ang eskwela pero gusto ko ang eskwela niya ako mag-enroll ka ron so na ako nga bitaw o niya nag-enroll ko wait kwarta so na ako skulahan enroll ko sa inyong kurso social work kana na lang po kay na naman may social work tagain na lang ko cancer mo na kung mindset sa una ba kay kanang feel man ako nga ang college ba kay kanang lisod gud kayo nga need nimo og makapitan but I was wrong I was just in the wrong course gyud tapos ni-enroll ko pero wa ko ni sulod ever so na late ko og withdraw sa akong enrollment nakabayad ko og 30k sa isa ka sem na wala ako gisudlan because na late ko withdraw because policy daw na sa school mo di pinaka yayay na ko nga adlaw ba cause like what di na ko makuha kung TOR akong good moral kay need na ko ni bayaran na sem na wa mo ko nagisudlan na late ram ko enroll di ko ka reklamo cause like policy man daw na nila okay ano ko anyways dapat so gitaga ni bayad ko and then gitagaan ko nila grado nga drop so murag nalain akong tita to ba kay kanang sa tinuod lang guys even sa gamay pa hangtod grade 12 nagbulakbul ako grade 11 mora na nga time nga wa ko na honor yung mo na nga time nga kanang di ka to sila mama bang ano ko na nga na maybe because na-deprive man ko sa mga laglaag kay kuan man ko na pagkabata ba kanang eskwelahan uli rag balay eskwelahan ulig balay ba ana and then mo to wala na ko gi-pursue ang social work pero ang pinakagusto dyan ako na course ko kay dentista kung dili dentista kay sa mata
kanang doktor sa mata. Nya optometrist. kay bako raman kay siya nga pangarap, dili man siya kanang ang net worth namo kay Uy, sometimes bitaw kay unfair kayo kay ang dream nga course is mo pinakamahal kayo. na tuition gid as in. Mo na sa mga tao nga kuan jud silang dream course ug naay resource ug naay privilege humana gina ninyo Mana guys gyud kay ninyo, nindot as jud in. kayo na like doktor sa mata spirando anak ni kuan may multo. Lagi naabot sa point nga kanang tungod na ng mga like nindot kay lang mga course and all kay naka question jud ko sa akong future. Like wala ba yata sa una nga kanang maghala na mag-content creator ko po wala ni kalit ra gyud ba ya ni Same. sa tanan niya. Mao to. Wala gyud kabalo sa una nga na day concept nga content creator. Bago na ni guys But kapag human sa pandemic dito na nainigawas na mga words na influencer, content creator. Kay sa una kay ang mga term ra na kay vlogger. Tig-post mo na Vlogger. video. Kaya na bo. Oo Nga na. niya i-shame pa gyud sa una. Oo. Dili I-shame pa sa kayo una, i-bash sa welcome una. compared karon. Nya aside sa kanang mao na ko ang dream course ko kanisod kog psychology. Kapila jud ko kaabot nagiingon ko nga ana nga nag-psych ka. miskwila jud ko taron jud eskwela sa psychology na dins list pa jud ko ato. Ni Ondang. Ni Ondang siya kay na-realize ta ko guys ga dili ko ganahan mo sabot og tao, dili ko ganahan mo study tao, dili ko ganahan og math. Na may math gud May ako. math gyud. Anang math ato ba kay dili good math in the modern world dili math jud na kanang math gani na magamit Yeah, nimo letter, sa letter. psychology okay kay naaman jud na need man jud na so nihawa ko dito niya akong course karon kay multimedia arts which is kada ganing Kumusta man? uy okay kayo Pinaka-okay sa pinaka okay kayo na-align jud siya sa akong career mas na ako'y Bitaw. mga nasabtan og mga na-discover sa akong self ba nga kanang nay mga terms gani na nga wala ko kasabot sa una nga nahibalaan na nako ron. Also, ang people said around you kay mas Kaya productive ka, di ba? productive Kay kay creative man. if you surround yourself with creative Find your people. tribe. Eh, kay like anang ang ilang ideas ba og imong ideas gani mag-clash kay makaingon ka nga wow like naagi ingani naagi like skill ang tao ba makathink og unthinkable kay nindot kay sila even nakoy friend nga how mo set design nakoy friend how mo buhat music nakoy friend na how mo picture how mo graphic design nya usay gud maka-question ko sa self asa ko how do sa binuang wala man ni sa under sa MMA but like kanang ganahan ko na mahimo nilang muse ganahan ko nga mahimo nilang like gamiton ko nila sa bisag unsa ba kay G raman ko ug unsa Under ba ta sa kuan? As a content creator ba? Di mo agree ra mo guys? Under ta sa bracket sa artist. Word nga artist. for me ko Mm. uy Mm. kay when we say artist ni katong sa previous episode magsunod ning episode ni Good Gas kay you're already an artist ingon ni Alan artist na ka paggawas pa lang bisan pag ka nang unsa ka nga type of artist gyud ka because you create man good and then once diya na magsugod ko once you create and you ang imong creation kay maka-inspire og laing tao or maka-make og difference you're an artist naman mao nang usahay kay maka-think ano nga kanang artist ba gyud ko Lagi kay mura mag-uwaw. Naka-use ka nga niana ka nga artist ka. Like I'm an artist. Naka-use pero ka. dili ko vocal about Dili it. ka I mo- mean like or kung wow. ako ara siyang ikuan sa akong sarili nga artist man jud ko ana ba Pero art ba yung content creating no kay dira ang acting ang No, kanang ideas. mga idea, mga concept Mm. and all ang tanan gyud. Like, yeah but ang ubang tao nga dili mo agree nga naata sa artist bracket ang mga content creation kay depende man gud pud na Depende, sa content creation ko pero creation itself is artist naman gyud lagi kay you create something man bisag binuang pa na or bisag dagan beg dili pa nalipay, gud siya di ba? di siya ma-understand sa laing tao or misunderstood even ang art ma-misunderstood man gani but still Oy. it's an art and from an artist pag yun na siya nga minugna so kuan kanang matawag gyud nako for me ambot lang og mo agree ang bang tao ani but matawag nako gyud akong self as
an artist. Ikaw, you're still self-doubting pa nga. Sa content creation kay murag uwaw pa. Murag mauwaw ko moingon og artist, but artist ko in mogamit ko og word nga Wait sa. Ato sa ning i-search ang definition sa artist. Sa ba jud siya? Para mawala ato ang kuan. Basig magpataka ng text story. Kay wait sa guys, sorry. So, ang meaning sa artist, kay a person who creates art, employing skill and creative imagination in various forms. So, performance mo nitong gibuhat. Performance no. Ano, like painting, sculpture, music, writing, or performance niya. Performance man ni Kub. Ato ang gibuhat. So, I feel Pwede like na mga din. artist ra pud ta. Nga. Yay! Nagamit na gyud. Pero naka-artist man ko in term of kanang acting. Naka-acting na ko. Naka-workshop ko and all. Mana, makag-use na ko sa word nga artist. Hindi lang sa feeling, no? May use ni mga word nga artist. Bitaw, kanang artist man siya. Artistic man na siya. Artista. Nindot siya ba paminawon. It's like, it's someone na mo create og something. Na kanang something na maka-inspire, maka-influence, maka-entertain, maka-inform, maka-motivate, maka-drive sa laing tao. Di ba? Like, anang, maong sulod na bracket ko. Sulod eh. Nag-self-doubt pa Pasok rin. sa mga... Feeling mo fraud ka. Tungod man guro sa... Dili jud siya easy ha. Dili siya easy ang content creator, but compared guro sa uban kay sometimes kay makaana ko ka low effort ra nako pero nakuan ka na mag-create kag video nga gamay ra kayo istorya. Then Di mo siya low effort kay it takes time man to Kanang think about something different magutag mga progress of process in like making art man good, and then like we think mga kanang di man siguro ni artist kay dali ra kay gibuhat, but you think of it ba as kanang something nga ay gihuna-huna po ko ni gi-click na ko kung phone gikuan ako gi-try ko ni og kuan sa kong utok nga na you're still artist kay you made something nga. You made something. Nga kuan na kanang sita ka na na makapa-inspire og others. Like wala ba yung nangutan na sa imo giunsa nimo pag content creator ko? Di ba daga mag-asa mo like giunsa nimo pag sugot ko? Because they see you as someone na kanang successful by in creating something. And you still doubt it. Yeah, imposter syndrome. Mamaya na yung previous na kuan na kanang episode. Bitaw ma-understand man tiga nga sometimes mag-doubt pud yun ka if artist yun ka because lagi taba pud mo ingon na low effort and all. And also pud kanang feel nimo mga dali ra gud sa imuha. But i-try na sa laing tao ko. Lagi dira ko nakaingon nga ang kuan de pagiging funny de ba kay kuan de siya gift de ay siya gift siya like dili siya ma-learn kailan ka ni David si Bisaya kon your girl ba sa storya may heart to heart jud ba siya nga you know ay na ako yung mga friends nga funny kaayo so sobra ka funny kung but nga lang nimo camera ilang gipangingon they'll be there kanang compared sa kuha mas dako pa sila if feel daw niya if mag-post radyo daw mas dako ra pa daw sa iya kay they're funny gyud but like walay dili equal tanang tao ba sa kanang nagi courage to like click play and then mag-video like scared gihapon ang mga tao to like make a video or start gani a video kay kanang funny take for example funny tang tanan pero madlok na si Sir Chance mo storya sa yang kanang joke. So, dagan kay kog nailan funny in real life but off screen on screen kay wala. Kanang mga socially awkward dito sa phone. Sila. Mostly akong mga bayot na friends sa Davao, perti kung buhat lang jud sila og content, mas dako pa sila sa kuha. Pero pag-click sa, sige, video na ko na mi. Mga sila nga, video. Alam, feeling na ko, same experience ko, sa circle na ko before, kay ako ang dili funny. Murag, kita, pinaka least expected nga mag-content. Pero kung isurround mo imong self with
funny people, Oh, mura kag matakdan ba. matakdan. And muhatag jud ko credit sa mga bayot sa mga bayot sa tibuok daw kinabuhi because they built me like this. Mo gid na kanang moingon jud ko sa mga tao, dili ko funny like this. Nakoy funny na ako. But like kanang they help me ba to build this kind of funny. Ano ba kay pag mag-storya mi ako nga, "Uy, funny lagi na." Video na to be sa video. Kunjus, dumin video na I-reenact ba? na lang Oh. nimo. So ako nga, sige, okay na ako eh. Okay na nimo nga eh. Content ko na siya nga. Muy ko ron, no. Ako, pilo. Uy, wala mo ko nang unsa nimo. Ano ko nga i-video lang nato. So sa mong grupo guys, sa Bayot, sila ang supplier sa funny. Nagin Ako ang courage to take video kay kanang naanad naman. Ingon na ba so kuan gyapon na siya kog kanang murag sa it takes experiences pod og mga tao nga sa imuhang kuan pagbuhat og mga real life influencers. kay nagsugod ba ko content create guys kay Pag- himantayon gi ko. Nagsugod ko content create kay nakita na ko si Ira kay nagkuhan pa ko open time sa computer. Oo. Nag-content ko guys kay kanang katong kanta ni Dua Lipa ba kato lagi bot-bot og cover ba niya marag sa una kay yaga-yagaon magkuba basta mo kanta ko di ko kabalo sa lyrics bot-botan ako nag lyrics unya nasugdan naman jud siya kay himantayon jud kung dagko nya muragay siya napatok gid siya sa tao sa nana Ay. dyan nanay di siya padulungan artistic na kay gina-enact man nimo ang everyday life performance man na like kanang di na need workshop ba kay ikaw nang acting lalimang ka sa una wa na goy props needed dili na need og costume maka-distinguish din ang tao kung kinsa si Jeffrey kinsa si Marion di ba murag Jeffrey ni kay tawil kay ngani mo story Marian ni kay yaw kayo ingon na mo no sabi mga ma-remember sa tao sa imo ko Sasa. like kanang pag mingon na ako bigo mo na din sila mo think din sila ka ano nindot kina siya fits or like traveler No, na ang siya kanang mga fits kay giuna work on na ako ang lifestyle ron kay 2025 kay ni breakthrough gid kayo ko sa comedy nako nga side kanang mga binasa nga mga dele lang. kay sa una no adlock ka na Oh, no sa una kay mag-hold back ko sa ako ang mag-cringe man siya guys mag-cringe ko guys but kay kuha man na siya sa una foggy huy nakoy kuan sa una. crush ba siya sa una Nakoy gina-maintain nga image nga cringe kayo kay kana bitong guy nga kanang dapat kanilang ka inana ba toxic masculinity bitaw more ginana feel po na ko no ang isa ka factor no kay di ka ganahan matawagan sa mga close sa imo nga funny di ka or kanang ingan at mo ka Dili, God forbid to tell a story. guys find Forbid your a girl to tell a story. To tell the truth. mo ginagingon guys nga find your tribe kay ang mga people nga around mga people around me karon kay dili jud sila mag-cringe like for example Support si Alan kay mukha na kung anong di maka mag-cringe nako kanang mo day kay And laugh, di siya laugh. wala di ko nanad ko sa mga people nga around me nga usually mo first mo cringe bitaw ana. Yeah. And thankful gid ko nga kanang na-surround ko with people gani nga instead na kanang ano ba kay kanang sila pa mo supply na ko ingna gud ni si mong video. Kaya nga na bore kanang huy kita ko si mong video funny gyud kaayo like kana ba kay kanang mo isa na sa mga isa na sa mga maka-fuel sa mo guys sa Mugara. Lagi as in Inana. and thankful kayo ko sila chance nako sa good kuan gyud Sa good girls. good circle Good kay hands. good gal studio good influence Good manager. Good tanan no. good lagi Naabot mi sa good Sign. girls, good influence. Yung mga badra roon kay kami. Apo ka. Ano di? Bitaw pero thankful bitaw jud kayo ko nga this year ra pud This nga year. kanang ni show up nagi ko pirmi gani and then nagwa na ko nag hold back kay all these years nag hold back ko guys kay I feel like kanang
kanang wala na siya, di na siya, naabot siya sa point ba nga dili good siya mag-make sense ako, nga naman, sige mo continue ning content creation, no? Nga dili naman ko happy. Kaya niabot mo sa time called na. Di na ko happy sa what I'm doing ba. Because na-expose po ko sa mga bad comments, sa mga bad Yun experiences. ako last year, Mercury retrograde. Hey! Pataka na pong yo-yo metro. Huy, wala J Mercury sa mukha, Jude. As in. Ang nasa mukha kay kanang mga kuan ra gyud, mga Rose Pharmacy, kananan no. Mercury wa dyan na eh. Before kay na ko'y gi-maintain man gud nga image last year nga kanang guy bitaw nga kanang kuan. Nya naka-realize ko nga dili gid ko makakwarta ato nga kuan gid. Ato nga image nga akong gi-maintain. So Mas Pag- nindot jud if mo break free, you can be yourself. Eh, cliche be kay siya no. yourself gid ko promise Cliche pag gid this siya. year kay But like, helpful gid kayo. Like, mapatok sa tao kung authentic yun ka, guys. So, mo nang, kung wadyo kayo mabidyoan ng adlaw, ay dyo magbidyoan ng adlaw. So, kung ba, good morning, usa may katawanan. Dili dyo ka mo video na. Mo na ako, dugay kay kung mo post og video sa ay, kay, pag mata dyo na ako, ang very medyo ng question nun, usa may katawanan ron. Usa may katawanan. Di ko mo video. Di ko mo video na tao. ako sad Di yung video ng... Sa unang video ko na, pawaon ako kung igagaw ko. Ako lula na nagpahuway na sa kapay. Uy, makarelate kay ko sa tanan na. Di ba gi-ask wala. ka last year? Kay nga wala pa- may sariling... Wamang ko sariling kwarto ko. So, ako lula nga nag-plaster na natuhog ba kay... Tignan gabihin eh kung video. Ako lula. Tuhog na takay. Simba pa ako Dili. Lisod kayo walay kwarto gid dili ka first heartbroken nimo kay Pero magana masap- sa amon. Uy, nakatribe ako na. Pero akong hilak. Ako mangot to sa kilid. Magano. Okay, pinakasakit nga hilak sa tanan kay dili. Uy, sa una jud ko kanang first heartbreak na ko. Sa sopa ako matug ana sa sala. Mugawas ako mama no, ako mama. Ano sige na nagbalik ng buwan by one card no. Mabuo ko nga. Nyahubag na kay kong mata boss. Nung sa ka uy. Lisod jud kayo mga batang way privacy gid mi man. Uy, tinuod na, literal na wadyo kay privacy kay bisan akong SD card pang tanggalon sa kong ginikanan ay pang insert sa lang mga cellphone buang ay niwala ko ng mama one day. Dahil siya gi-insert ni Papa ang memory card na ang memory card nako sa cellphone ni Mama ay ni Papa. Niwala na si Mama. Uy, nganong natoy halok-halok ang imuhang kuan na mga halok nga picture ang imuhang SD card ko. Uy, asa ang SD card? Pagtanaw na ko. Kaya nag-switch ba ko iPhone. Pagtanaw dyan ako sa SD card, mga pinagbabawal, day. Di ba noon, bastos ka na, nag-kiss lang diri sa chick, tapos nag-picture. Di ba, may legal sa una kay, di man ganan akong papa, maguyab-uyab ko kay basin daw, mabuntis ko yung anak kay. Kama na siya, nag-project na silang binuhatan sa una. At bakit? Hindi ko yung kakawin. Huwag iti kwarta, wag yung anak pa ko siya. Picture ako na anak, na basta kabalo ba nga, naday ko uyab. Sus, anak ko, kamo na, hilaptanan, kimot mag-SD card. Uy, wag dyan, privacy dyan niya. Kanang, hindi pa dyan kanang pagbuhat og video ba? Yung ka buhat og video sa una, muna ba ko nga, pwede tagay lang ko ninyo isa kadlaw sa kwarto, magbuhat na video. Kisa sa lang, patulgon sa sofa. Makaingon bitaw ko privilege kayo ng mga tao nga maka-video dayon kay sa una ako kay hinoon man negotiate na ako kung magpapa butan naman sila. Ang akong dili man-negotiate ang manok sa silingan. Di gid ako ang dogs kay pwede naman pwede naman mahilo man sila. Ang manok kay dili murag tuko na lang. Tuko na lang guro ni nako no. Bitaw no, pero ang dili po na ako ma-negotiate karon na nag-live ko independently ang iro sa silingan. Dali man ka nagbuhi sila napulo kay ro unsaon na ninyo napulo kay ro. Di na ko mag-guess niya ipalatago po jud. Nagkuhan ka microphone na ka. Oo, nag-microphone na ka sa una rigi ko mag-microphone guys kay okay man kay subdivision sa una na puyo ko lula niya. Puyo or me.
Sus kay nibalhin man ko. Pagbalhin ako, ang mga ero lagi magpuli-pulianay kanta. Na sila schedule, no? Alas 9. Kusog kayo. Kusog kayo ko ang iro alas 9. Ambot lang mo sinana. Katugong shoot na ko with with katong Chinese wine sir chance. Dugay ko nakasugod ato do. Kay kung dili iro ang mo syagit-syagit ang mga bata sa gawas. Wala. Mga bagong manok. Mga bagong manok. Muhilom sila alas 10. Mao na nahimo na ko branding ang alas 10. Ako Kaya ang dira man ko mag-video. mga gabi yun mag-post ang mga kuan. Guys, ang mga naay manok sa silingan. POV third world country. Gias ko na kang zik baka na. Di ba syagit-syagitan diya sa inyo ang kuan zik sa inyong tugkaron ba magbuhat kag content. Ano siya nga. Magsyagit-syagit good. May nga na-try na ka na giadto jud kag balay. Wala. Oh. Ako Wala, ga-try ginawa. jud kog giadto jud kog balay. Dagay ko bad Bad experience. Dagay ko bad experience with fans, guys. Dili man noon siya kana ingon nga kanang kuan kanang nalain ko or something but maingon jud ako siya nga di jud okay. Ang pinakalala jud ani kay gichatan ko sa Messenger. Giingnan ko, "Uy, kabalo ko sa imong room number." Uy. Ingon sa guard. Nakuratan ko doon ako ka-search. Karon dira Ay, dili. Dugay na. Mga Dugay last year at January. sa Ay, oo, kato. Ang sunod ako na experience nga lala. Giyadto kog balay. Do ka grupo mo nagdagmangga. Tulog pa ko mga last city pa to Los Luibi. Gi, mata ko sa mong papa. Hoy, kamusta na dito? Picture daw! Nga ako. Uy, wait lang. Ikaw naalimpungan na mga. Gusto tayo! Picture daw! Kunya yung purma to kay naggutay-gutay nga t-shirt, nag-short mo nga dito ba kadiadto ba sa pagkabata. Nya na ko kababa. Dili lang sa kay kana mailhan sa mga tao. Dili ta na puyo. Pa-picture na sila diri ano na mo to. niya yung ginagawan Karon, arte. giaway man na giawayan man na mo. Sambugira kay ka. Sugod-sugod ka na, dili ka padto diri. Uy. Wala sugod day. Nigawas ko pag nigawas na ko na. Kasaban ako sila kay kanang ako Privacy. ayaw lang mo gadto diri ba like kanang ay mo gadto diri pa picture mo hindi man ta magkita sa mo anong giadto ko ninyo diri kisa may nagingon sa inyo nga asa ko nagpuyo. Ang pinakabad pod nako kay kanang nagpalit ko sa Uniqlo. Oy, dili ni sponsor da. Bad experience gani sa Uniqlo. Dili bitaw. Ni Flo ikata da part, okay? So go ta balik. Niya to ko kaning store. Retail store. Pag ato na kog store, na recognize ko sa tagani sa mag cashier ba? Asya, "Hoy, si Katik! Hoy guys! Hoy, si Katik! Hoy, kailan kang Katik?" Nya ako dito kay Kaway ko na. tas niya na ang cashier sa kilid. Si Katik. Uy, Katik ka na po. Pwede ikuha na ni mo akong card. Like, nagdali ko ba siya? Katik! Guys, si Katik! Uy, mabuhay dyan ko guys. Nga ka na, ulaw na good kayo. Mo nang gina-question ko Permi ana ka nang, ano sige kagduko? Mao po ni recent po ni. Picture me diya doon sa 7-Eleven ba? Unya ano siya nga, pa-picture me diya, oh sige. Unya ngayon mga kauban, di ba pa-picture? Siya lang siya nga, nigunit na doon na siya sa kong lawas ba? Niya na siya. Niya na siya sa kong waist. Niya na si Ate Sar sa likod ba? Na si Ate Sar siya nga. Siya, dili lagi ko pa-picture. Gihimo ko niyang tagu-taguonon ba siya? Siya, pa-picture ko pero kauban mo. Niya na si Ate Sar, uy! Like, ano gunit man? Kasi Dili good sa pag-inarte pero ganun, uy! Kuan ba ka ng picture lang, wag guniti. Gunit siya delibo. Sus, kanya, ay siya, picture siya. Or niya na si Ate Sar after, okay ka, ay ko, okay naman ko, Miss Sar. Mana na humana. Oo, tapos, kay naman naman, o niya, pirmi gid na, like, always ginakob na nagig kay experience with, like, fans ba na. Uy, Katik, nga nung, sige makaglaag diri, uli na dito ko, uli na ba niya. Kanang May magminalita. tao makadungog ba ko? Uy, dili pwede mo laagog mo? Like, kanang ang unsay imong buhatan na video kayo lang i-reenact sa mo sa Oo. personal. Nagkaw sila ako. or dili ba na siya okay sa kuha guys Kadaghan na like, kayo ni.
always din ako sila gistoryaan kana akong pinakahadlukan gyud is kanang hubog nga babay. Ambot lang anong Kabalo ka entitled na. kay na Kabalo sila. juga. Always tanan gyud ako encounter sa kanang kuan kay wala ra jud koy buhaton nila. But mo make gyud sila og scene gyud Mm-mm. like as in. Kana dili ko gana na ko na kana ganing. Mao Okay ra gid na ako magpa-picture, okay ra gid na ako mo. Hello, Oh, pa picture, okay ra Oh, gid na okay ra ako. gid kayo. Pero kanang, "Hoy, nasi ka tikpere!" Usa man guys, di mo ko si Ancordies. Tao Kasay niya. ka na sa fast food no kanang mag Oo. kasay ka na. Oo, tapos kanang mo na sila, "Hoy, nasi ka tikpere!" Niya ako, "Nasi ka tik ka ng mata ka O ba mga bitaw tao. ka nang bitaw Uwasan makalimot kayo taw lang, sa oh. iba nga kanang ang mga tao nga around you dili jud kaila sa Hello, imo micro ra ba ya? Unya, daghan pa to, di ko kalimot na mga experience sa jeep. Naog siya. Dili lang kuya. Nya nang ko sa pinakatumoy siya nga. Wait lang saya. Picture sa tabi nga ako nga. Oy! Naku jud sa no loading zone. Kasi madakpan. Nya ang mga tao ba kay manglingi sa imo ah. Na kisa din na ano mga picture. Bisa ko sa og face mask mo na jud nya ang kuan ba jud kay lock ba ko nimo. Ayo jud face mask. Diba ni recent pud ni nagtago-tago ko kay nagpalit kog sanina. Sus kanya naman ang una na nagpa-picture na ko siya nga pa-picture ko okay ra ako na mag-cover kasi imong face picture lang ta ko nga sige thank you kayo ang ikaduha siya nga picture tabi tanggalan na nga imo ang kon kamot sa imong naong Ngano ka na? yun ako ay dili lang ko niya ni dogon jud ko guys kay at bakit pangit kay ko ato na ano kay igor ako ni palit sa nina kay wala ko'y nalabhan na tanan na of dili jud na ako maihap ang times nga gibastos Minalditahan, na oh. gimalditahan gibastos so Kasoy, jud ko. ani ang lala na post jud ko ni sa Twitter so nami sa swimming pool and then naay tita ba na auntie mo na akong kalaban jud mga tita mga auntie mga mama siya hoy vlogger man kuno kay nguna na ko igagaw so kay siya ako nga ako as a funny and comedic yun ba ko nga dili uy mana ba dili uy ana ba ni ana man na siya ay nga na di mga vlogger mga ambogera ni ana yo naman siya nganong di man ka magpa-picture wala ko naingon na dili mapapicture nga ay nga na di mga vlogger di managad yo kay siya yun na kami sa na akong family niya na yung family ba ako wow like lugmuka dyan ako nga unta kauno na lang ko sa yuta ba kanang lugoy kay kung tanong sa sarili kay like ingana din na mga vlogger dahil di mo kuan ingana ko nga usually mamong gina akong tubag dili mo kaskatik ano ba pay kabalo gud ang tao kung kailag yun ang tao sa imo ha kabalo jud sila nga kanang ingana jud ko mo tubag mo dili jud ko niya na siya nga ingana day ka ingani pakaula ko niya sa swimming pool mo to cherry on top cherry mo nang naka-develop na kong fear guys na mo to kong public mapansin na nila searchens mapansin na nila Zik mapansin na sa mga friends na kanang naka-develop jud ko of like fear of meeting people nga ingon ana cause ikapila na jud ko na humiliate na hadlok og na put into place into kanang place ba kanang lami na gud kayo ihilak kani pud ko adto kog school kay magbayad lagi ko atong gi-mention ako sa imo gayon na mga kanang 30k nga gibayaran ako nga wala ko giskulahan so nisod ko because nakulbaan na lagi ko nagpanic na ako oh my god asa kog 30k nga igor ako ni enroll ana ba ni igor ako ni down og 1k so paggawas na ako nagluha na ko kay giingnan jud ko sa babae ma'am bayaran jud ni nimo ani jud ni hangyo kay na late jud ka og withdraw so niilak sa ako kay oh my god needs na ako ni process cause how na ko ni iingon sa kong parents nga nagkautang ko kay because wala na ko gisudlan ang akong gi-enroll pagawas na ako na yung mga students man siguro to or mga nagtrabaho ba or assistant good gani dito pagawas na ako sa office sira sila nga nagluha na kong naong pula na kay kong naong nagluha na gyud nasa na nga hello pwede ba picture na ako wait lang so jud wait lang nagilak ako wait lang so jud na makita jud na ako makay wa na jud ako gikaya kay nilak na jud ko cause bata bago ko ato and then like ganang wow nagbot-bot kog bold decision tapos karon na nahug ko aning utang-utang ko aning 30 mil niya na siya ay niya na siya so
Nikalat ang rumor sa school nga pamation kuno kay ko. Laing kuno kay ko ka student, nakalat sa school nga wa daw ko kabayad, wa daw ko ni eskwela. So niya na ko, wow, di ko mo eskwela diri. Wow, di ko mo eskwela diri. And na-learn ako nga kanang tao ko ba na student ko, like aside sa kanang internet persona ko nimo sa ma-fail man ko na i-recognize sa tao nga you're still human, and these people na naga-create og content for you kay tao ba, and murag bitaw maput man kayo to pedestal or maput kayo to something nga dapat pakatawon jud minimo pag makit-an ti ka. So feel na ko ang expectation nila to pag musud kung eskwelahan. Hep hep! Hooray! Madlang people! Nandito ako ngayon, nag-aaral! Feel nila ba nga kanang... Ang persona man good nimo online is kanang best friend. Oh, Kana murag bitaw ko, na. murag So best friend lang feeling ba? nila close Oo. ta. Oo. Bisag Pero okay naman ako, Oo, Kob, okay na naman. ka na mag-close-close ang tao, like, mangutana bagay ko ba sa ilang pangalan, like, uy, ganahan ko si Musanina, mo na chud ko. kung Pero na dyan mga type of tao nga, maka-question yung kayo. ang kana sa Tao siya pa nga ako. ang kana sa sila nga type sa tao kay na debunk man ko na kanang magstorya may ba gamito na nila pang brag like kanang sigatik ako raman tong giyaw-yawan Oh, ano yan ba ba? ilan na i-brag Ingana, silang Jud. friends Kani pod isa is, kung na magpa-picture sa public, oy, wala ko'y problema dyan sa picture, ha. Balikon dyan na ito nagstorya. Wala dyan ko'y problema sa picture. Ako naman yung problema is, ay, kung naman nyo pakaulawi, guys, maulaw sa food ko sa public. Nay magpa-picture. Feel na ako, nakatry na kanikob. Nay magpa-picture. Pero, na siya kauban. Mana yung kauban? Hoy, pa-picture daw ni mo akong kauban. Yung mana yung kauban? Uy, wala, mang good. Dili, mang good. Kapila dyan na dili na dyan na kumaihap dyan ng mga tao na nako. ang reaction nimo kay Mana na ko. Masa mapapicture. unsa man ka emotion Muna ka ng... Ma-awkward good ko. embarrassment Masa man ka na mapapicture mo or dili. Pero last time, kauban na ako ko ang amiga na naglakaw mi. Na yung nagpa-picture sa ako. Pero ano siya, pa-picture na akong kauban sa imo. Ano yung kauban? Ano ba? Gi, anoan sa ko amiga. O sama ba? Picture ba? Nagdali, baby! Pa-picture silang tanan, oy! uy naunsad ko nila sa pasalamat kay ko sa akong mga friends kay Kaya dili ba kakasturyo? na ako experience sa tops nga kanang girl bitaw na siya kanig yung babae gyud ang mukuan man ganun mapabadlong sa kuha ganun nagpa-picture sila and then kubi ali diri kanang pa-picture niya kanang ready na kay smile dili ikaw ang mo picture namo Naon bitaw nako nakatry na once gipicture na ako sila ni hawa jud ko cause no like don't humiliate me like that. I know nga parang unsay goal nila like unsay goal lagi nga na tas isa pa pasalamat kay ko sa akong mga friends kay sila Alan kato sila Lynn kay sila mo ka nang Maingon, no? nangaway nga unsa man mo nagdali ba yan na ha ganun kay on na biya jud ko friends sa nga na tapos napoy friends na mo ana sa imo nga uy dali kay basig makita ka or basig binuangan na sad ka diri lagi ano, lisod jud guys kay dili man tanan noon daghan kay noon ko mga good experiences with this type of interactions but like anang dili jud mo jud mag-retain sa kong mind ang mga bastos na gibuhat sa kuha. Napato isa ko nga kanang magpa-picture nya picture sila tapos pag man nilag picture balik ko na nilang picture kay hanap po niya. Di na nung kakasakay sa taxi. Muna na ng taxi nga. Masakay na! Masakay ka di! Ang hulot tayo sa... Masakay ka! Sorry sir! Nailangan dyan ko sa tao. Ano niya ka nang... Na yung mga parents po na, kisa day na nga mapapicture makaanak! vlogger na ka dong vlogger na ka dai Uy! Ninganay po na ka ng mga gores dyan, mga tiguan dyan. May kasi, vlogger di ka ma'am! Ano ko, sorry ma'am, sala pa dyan dahil na ako nga na vlogger ko. Dili ko vlogger. Pero dili man ko siya kasabot sa like, sa context mga content creator. Kanang mga tao pod kob na kanang magpa-picture sila. Kay kanang langay-langay yun ka ba? Kanang picture sa me. Picture po ta day. video Nya,
kanang mga 5 ka buok pa eh. Shout out. Shout out. Wala man ako ko'y problema sa mga shout out eh noon, pero na Oh, wala ro. pero kanang magdali lang yun guys. Kana yung akong dili ginano kanang magpa-picture daw kung kauban niya. Mo na yung kauban. Dili man gud. Kana gyud. Kung ano niya. Dili ba gud ko ka depensa sa kong sarili dito. Mo na lang ko. Kung saan mo picture mo? Musit yung kayo niya. Katod yung pinakalala po na ako maingon dyan. Katong Uniqlo, katong nakabalo sa akong number. At number sa akong room. Ano ba? Nakatry na kagitawagan pag kag-fan sa number. Oh, katry ko. Katry po ko. Email. Oo. Katry ka email. Katry ko na ka nang binubinuangan ko. Grabe like, masyag ba kay mabuhat ba? Mo ni akong always gin maingon. Wala kay mabuhat because you set the system up. You set this system up. So kung makaket ka ni mga kind of like interaction, maingon na lang yung ka nga. Let it go. Let it go. Pero oh, but need yun may balance sa tao ba nga. Tao ra pod jud mi guys. Dili may artista, dili may ilado, ami mga bodyguard, walay mo depensa namo mga tao ra sad mi. If siguro mag-switch ato places, dili po siguro kaganahan pakawawan ka ba. Cause like lain jud dagan pa kog masulti na bad experiences gyud pero Ikaw mo- kadugay kayo. okay madawat na lang na ako like kanang siguro maybe I'm built for this or maybe I'm not built for this. Kay, sorry, nabusog ko. Sad kay no kay na-used naman good like for example kanang nay mo disrespect nako niya. Nanad nako ba nga kanang wala ra to niya. Ang masad sa ako ang akong mga friends. May masad nga kanang okay ra ka ginato ka. Oo, inga na okay ra ako. ko, Okay nanad ra na ka, ko. day. Nga ka ko. Anad na ko, day. Because like, kung dili ko ni mo i-accept ang situation and dili ni mo like, kung imo pang padakon ba kay people will perceive you as someone na kanang pamation or kanang way batasan or kanang hambugira kay once na dili ka magpa-disrespect sa imong boundaries or dili ka magpa kuan jud magpabastos kay di ba kay mga content creator na mga funny kay kuan sila ba kana ganing attractive kanang maka-attract sila og mga ingana na type of Mga mga ingana. people ba na pwede ra sila bastuson because they make contents na funny and Logic. everything na kanang disrespect nila or pangbabastos towards this kind of content creators kay normalize lagot kay funny ra na saya de dawato na niya ingani Wow, ingana. sad dayo. But like gila ka naguguna. Kapila ko na lagi lakat guys nga kanang ora nasipon na siya. Every time story jud ko masipon jud sa inos kay kanang gilakan ko na because gina-question ako ko self if worthy ba ko og like respect because of what I make sa social media. And I feel like kanang at the end of the day by blame gyapon ako kung self because I set the system up like kanang I make this kind of videos nga mura ganig excuse for people to disrespect me. And kanang if i-ask ko about anak kay wala ko'y masulti because if mo open ko sa kong mouth diri lagi ko na episode naka-open jud sa kong mouth and wala ko kabalo if ma-cancel ko nga episode but at least nakabalo jud ang mga tao ba nga experience this kind of mga threats, Oo. mga kanang mga interaction and dili lang ako si Kobe po na ba and kanang hard kayo for me to say something about this cause at the end of the day mo hagi pong sala it's yourself to blame pod which is dili ko dapat ni may blame mo self because you're just only entertaining them morning masabtan ako ang mga drag queens masabtan ako ang mga taong mo entertain mga comedian mga taong mo entertain with people and kanang mga tao lang gyud na magpakatawa ba and maka kuan good ka na mo perform kay prone jud sila og like ingana prone sila pambabastos ba and I feel like naamang ko sa ato Pinoy ba nga kanang gara-garaon mo na to ni ana ba which is dili jud good dapat and unta dili ni siya ma-misunderstood na Oo. like na parts sa podcast cause
really gusto long nagyud like long overdue nagyud ni siya na dapat na topic ba istorya like gusto gay ko na ako mag-make og whole episode ani but like gusto sad pud nako ba maka-get good with like other kanang input sa mga other content creators ba nga para ma-feel ko na ma-validate akong feeling ba nga di gyud ko buang for like experiencing Also, things guys, like that. never man guro tani dili, di ba? Mm. Like if na wala ko kasuway nga ni dili bitaw if like na mo pa picture kay. Ako nindot sa diba? nakasuway na ako mo dili because Flattering sa diba? Ay, except anang for example katong nihila ka kay murag di Oh, wala nidili ka. ko ato. Unsa di ka sa picture kara? nagdali every time na magdali ko or kanang na ako buhaton jud kay mo dili sa jud ko ana kay kabalo ko makita ra gyud ta the world is so small makita ra gyud ko nimo sa Davao sa Cebu ana na ako gidilian one time kay nagbuhat mig project may nga na nga time which is kanang unta ba dili ninyo siya i-take into something nga dili mi ganahan ninyo or dili mi ganahan magpa-picture mga pamation mi ganahan ko mga nga na may interaction like kanang wow mo na sila nga uy ganahan kasi yung video nag-watch ko kapila ka ko anak ko like di ba always ka mag-interact with fans Dagan na gani ko kanang mga supporter, mga fans nga na friend na gina ko in real life. Uy, same. No, Na ko'y isa ka friend, na friend na kay nako ron, yana siya nga mura siya full circle moment. Cause like, nagdako jud daw siya with me. So, nagtanaw siya sa akong mga videos. Wala jud siya mag-expect nga, nana siya sa ako ang circle karon. Ano ko nga, gani no, like, kanang, I value this kind of people ba? Cause like, kabalog yun sila, sa struggles, sa mga experiences and all kanang murag open like sila ang type of people na mag-ask jud sa mo okay pa ka like okay pa ka sa like mga nadawat nimo na interaction na like this or sa content creation in general mo na isa sa mga reason nga nung gusto na ko mo stop sa una kanang mag-content create cause like I think tama bang word ma-dilute na kung self-worth ana ma-dilute na ba kanang murag ko gilabay na lang nakuha ko ang self-worth because pirmi ko maka-experience of that kind of like treatment. Pero karon gibago na ako na mo dili jud ko once disrespected na kay ko. Ko sorry jud kaayo ana. Pero mukuan ko kanang mo empathize ka. Kanang sorry jud kayo dili jud nga ako na mabuhat ano ba. Naman ko ibang tao nga pabuhaton kag something or pasultion kag something ba. May So, pa-deliverable. May deliverables. Kani scope of work. Na mga tao nga pasultion kag di mao, na mga tao na would like kanang destroy you, na dili ka aware. Nagapon kay gipana ko nga ingna nga Mark maguro tayo ina. Hi Mark, nagkaon ka na love. Yan na lang ko sa ko. Hi, nagkaon ka. Pabuhaton kag sabi niya, lain na ba yan ma-post na ba tanan. So, ma-take any video or any video or picture into something nga, hala, ano ni niya tingani, or ngano ni siya. Like, maugid na. Mo sigurong 5 minutes lang. Huwag na ta! So, thank you ako. So, unsay na-learn ni morning na podcast ko. Unsay na-learn na ni na podcast. Unsay na-learn ako ani nga podcast ha? Nga stop, look, and listen. Stop, look, and listen. Wala, nag-enjoy naman ko og kanang talk. Ako na-learn sa podcast no kay Find Your Tribe yun. Kay makita gyud nako ang kanang improvement ni Ira after like na kay friends, di ba? Actually, ang this year kay mura siya og kanang nag-start of an era gyud kung nga year gyud sa tanan. Dili lang pod gyud sa ko like halos tanan tao. Na kailan ako kay nag-start gyud this year. Lagi kana and then kana find your tribe lang gyud kay mas productive ka if like imong circle is like supportive or bisag dili lang good ko an good same lang gyud mo og goal sa life, same og passion and all kana. Ako na-learn na podcast nga ngano pirting paspasa ra man uy basta ganahan na ka mo storya. But like ako na-learn na podcast siguro kanang
dili sa ako na learn, maybe sa atong mga listeners karon or sa mga viewers is kanang you learn siguro how to like respect boundaries yun dili lang sa mga content creators alone but like everyone siguro bisag dili ba ka content creator, di ba ka artista, bisag normal lang ka na tao, and basta tao na ka, you need to set and you need to learn yun Also, boundaries yun. aside sa boundaries guys, kay more speak bitaw kindness sa Mm-mm. bisag kinsa nga tao, kay wala ta kay bawang kana siya nga tao kay nanay nagsuffer na Oh, siya or nagsuffer na siya. something, and then And then ang imo pang maingon kay maka-make pag something nga negative impact gud na nga tao. Cause tanan ta guys, tanan ta na mga tao, tanan ta tao lang kay how jud mo mas. How ta mo ingon nga alaws pero aans di ay. Ah! How ta maingon nga alaws pero aans di ay. Kanang how ta maingon nga kanang okay ra pero dili gid siya okay. Oo. How ta maingon na para kay nga na i-allow na lang nato. People pleaser. Oh, mga people pleaser ka YouTube. And mao gid na permisong sa akong friend si Jumel. Shoutout kay Jumel. Jumel. Hello, Jumel. Shut up, me akong ka-story every night. But like ana siya people pleaser kay na nga buhatonon ba. Like if mag-suggest ko something, people pleaser kay ka. People pleaser kay siya na situation. Yan ka nang mairita na ka mamino sa people pleaser because all my life, all I do is pleasing. Like, even akong job is pleasing. So, kanang pleaser jud ko. And siguro karon ang people pleaser is now signing off. Nahuman naman. Mahuman, actually, ma-end good ang pagka people pleaser sa tao if mag-set na kag boundary. Mo ba niyo ang usa sa mga gisuggest na mga suggest like pwede na ko ni istorya na yung content creators are not people pleasers but like niya si Jomel no because slippery slope na siya wala ta kabalo sa impact ka na imong ingon but here we are now not holding back na jud na guys sometimes na kanang na jud tay mga dapat dili buhaton at una doon ay bawal tumawid nakakamatay. Ay simple raman gyud pod, dili man siya like something ma-cancel. For example, fan interaction ako sa una 2022 gisagpa ko kalit kay dili daw ko taas kana magisagpa ako sa Summer Madness. You think fun na mo gani murag ang amo lang ba is like ayaw lang buhata ana lang sakit di ang ako man sad okay. For example, lahi ang physical nga sakit, ang pinakasakit gud ang uwaw gud man sa mga ang tao. uwaw, Jude. Ang uwaw na i-inflict sa imo sa tao na. Kasi rin, no? Ako, sorry. Dili ko si Sara Labati. Si Ann Cortez. Dili ra gyud. Isa lang po akong hamak na nagabuhat. Simple naman, be nice lang gud guys. Ra gyud. Pero, kanang naranasan nyo binas binas pa mo na episode is like sorry guys wala man naglay ako ang pananaw sa akong mga fans. I love my fans so much. Siguro niabot na sa point na mahimo na siguro kung si PewDiePie di na magpa-picture. Feeling na ko ang mga mabuhat, ang mga mo disrespect nimo dili ang guru fans. Gani Kada mga mo. nakaila ra ba? Ano No? ito? Kay Naka nang fans ka kay magpa-picture lang gid for the sake of it na nakita ko ning bayhanan ni sa nga lugar. Kasi mailan man jud ako kung kitsay fan. Kay mingon jud sila, huy gimingo ko si mga videos ngay nga ni or kanang huy fan jud ko nimo since 2021. Anya kanang fan jud ko nimo and then they say something specific from a video na they like. Ana baganahan ko ana oh kaila jud day siya nako. Ang feel na ko nga dili mga fan kay kanang pa-picture ka ba kay send ako sa akong anak. Kaya ang anak na yun fan na Persia dili siya. Picture kay panghambog ko rin sa mga amigo. Kuan ka fan ba ka sa akong uyab? Pero ako dili. Pa-picture lang ko. Kaya hambog na sa akong uyab. Okay naman ako guys. Ayun lang yung ko pakaulaw. Mga to siya guys. Thank you so much. Thank Good you. Girl Studio for making this podcast possible. Mga na pila na episode 9? For the 9th time. Nice. Hey! And Alta Sociedad.
Car Rental Cebu for making me possible here in Cebu City, yay! In Lapu-Lapu City. And also, follow Kobigo. Hi guys, follow Kobigo sa TikTok and Instagram. And then follow Katigaran Podcast and follow me, Ira Daniel Ferrando. Di na ta mag-joke kay gabiin na. Lagi. Ug mo ni inyong addicting dil masugo gitar na dati and mao ni ang Katikaran Season 2. Eh. Para din ko kay mo ni mo. Pausa pa lang tayo.